So for today's video mga amigo sa Vegas, no, sumadto mi sa sentro mga amigo sa Vegas ug dinhi kagabi man kalapok din dapit amo ni gipagoyo ni among sakyanan diri mga amigo sa Vegas sa Kabaw. O gani sabay nakarelate ani nga klase sa pagpadagan sa motor. Palikos pag-share ni mga amigo sa Vegas para dagay makakita. Mga amigo sa Vegas ang among kuan na libang day. Agoy na absent gimik uwan karon ba? Asa mo mangita ana no? Libre ni gasolina. Libre gasolina kay among Kabaw rin nagkuan kuyod. Maadi among area diri mga amigo sa Vegas. Tanawan nindot kay ang view no. Tanawa. Naay gamang tao na mo din. Nakatawa. Nagsigiyaw yan ang gamang tao din. Hi. Hi, babay kan. Mao di ang kuan karon bagong generation ba nga way gasolina hay no pero budagan. Tanawa. Way kas gasolina bisa pag 1 million ang gasolina ba litro. Wala kinabag-uron 2000. Way problema. Bisa pag 1 million ay sos. Way gamit ang gasolina ani. Tanawa ni isa nagsige nagngisi. So mga amigo sa Vegas do. Amo ni gipaguyod di amo sakyanan din kay murag lisod kay among daan din mga amigo sa Vegas so. Morning. Hi kay mga amigo sa Vegas so tawa ako. Dili kaso gasolina. Kay lahat man ang nagda. Tanawa. Pag ganun isa na din, sakay-sakay. Lubong magpandaron. Magani. Paguyod na lang, kaya rin lubong. Maayo po din ako ano? May gasolina ba? Okay, kung ipaandar ang bakang
O sa mali yung maistorya. Ha? Naganahan nila ka di ano? Ganay. O tanawa mga amigo sa migas bisag unsa kabukat din nito. Kaya gapon. Kaya gapon sa atong kalabaw ba. O tanawa ninyo sinatas mga amigos. O lingaw kaya siya nagtanaw. Ang naong o. Ayan mga amigos sa bigas, magmasa pa tayo gabi kalapok. Indot ko na ito mga amigos sa bigas to, kaya nampos sila ikuan. Karang tubod ba? No. Libre na tubig dire. Oh, tarawan ninyo. Pwede ka maligo dire unlimited ba? Oh. Oh, salamat sa tagiya din. Nag-arbor na ta. Peace out.